gives light to our days. Many are the blessings He bears to those who trust in His ways. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maana sab kanimo. Gisaulog karon ang pista ni San Lorenzo, diakono ug martir. Parehas din sila ni San Lorenzo Ruiz nga martir. Ang nakalahi lang kay si San Lorenzo diakono, usa ka deacon, wa pa ni siya mapari. Mga 7 mantingali ni sila ka deacons niadtong mga middle of 4th century. Unya nag-alagad sila sa Santo Papa si Pope Sixtus II, nya gipampatay sila. Murag siya mo'y katapusan gipatay. Siya mo'y in charge sa pagtipig sa bahandi sa simbahan ni atong panahuna dito sa Roma, ug ang tanan nga bahandi sa simbahan iyang gipalit og pagkaon og mga tambal og gipakaon og gitambal og gialagad sa mga taong nanginahanglan, mga buta, mga bakol, mga byuda, mga ilo, ug nahurot gyud ang tanang kwarta. Sa dihang pangitaan siya sa iyang mga kaaway asa ang bahandi sa simbahan, gipresentar niya kining mga tao nga iyang giatiman. Ug sa kalagot sa leader ni adtong panahon na sa mga Romanhon nga sundalo, giasal siyang buhi. Giasal ba? Buhi. Sugot mo, aslon mong buhi. Iguli ro ninyo, aslon mo. Pero malipayon siyang midawat niini. Kay ang gugma nagpabilin siyang kasing-kasing, bisan pa sa gugma siyang mga kaaway nga mi paantos og mipatay niya, iyang gihigugma sila. Mao kini ang modelo sa kinaiya nga Kristohanon, busa iampo nato nga pinaagi ni San Lorenzo diakono ug martir. Makabaton og paghigugmaay ang mga nanag-away karon nga mga leader sa kalibutan nga niresulta niining panaggubat og tensyon sa relasyon nga nakahatag og dako kayong krisis sa atong kalibutan karon, ug daghan na sad kaayong nangamatay tungod niini. Naunta mobanos ang kalinaw ug kahusay labi na dinhi sa atong nasod. Ang ato sang mga benefactors and donors ato sang iampo kanunay nga mabatunan nila ang mga grasya nga ilang gikinahanglan. Busa atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog ni ining misa, atong hinungduman o hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulusulon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios, langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan,
dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita, O Dios, tungod sa iyang mainitong paghigugma kanimo, si San Lorenzo na himong makanunayon diha sa pag-alagad kanimo ug mahimayaon diha sa marteryo. Himua nga mahigugma kami sa iyang gihigugma ug magbuhat sa iyang gitudlo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Timan-i nga ang nagpugas og diutay mag-anig diutay. Apan ang nagpugas og daghan mag-anig daghan. Busa kinahanglan muhatag ang tagsa-tagsa sumala sa iyang gusto ug dili magbagutbot ni maghuna-huna nga gipugos siya, kay ang Dios nahigugma sa naghatag nga malipayon. Ug makahatag ang Dios kaninyo ug labaw pa kay sa inyong gikinahanglan nga tungod niini makabaton kamo sa tanan ninyong kinahanglanon ug sobra pagani alang sa tanang maayong buhat. Sumala sa giingon sa kasulatan, mahinatagon kaayo siya sa mga kabus, ug nagpadayon sa walay katapusan ang iyang kaluoy. Ug ang Dios nga maoy naghatag og binhi sa magpupugas, ingon man sa pan aron kanon, maghatag usab kaninyo sa binhi nga inyong gikinahanglan, ug magpatubo niini aron makaanig dako gikan sa inyong pagkamanggihatagon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Bulahan ang tao nga maluluyon, ug nagapahulam kanila nga nagkinahanglan. Bulahan Ang tao nga maluluyon, ug nagapahulam kanila nga nagkinahanglan. Bulahan ang tao nga mahadlokon sa Ginoo, nga naglipay pag-ayo diha sa iyang mga sugo. Ang iyang kaliwat mahimong gamhanan ibabaw sa yuta. Ang matarong nga kaliwat pagadaygon. Bulahan ng tao nga maluluyon, ug nagapahulam kanila nga nagkinahanglan. Maayo ang tao nga manggihatagon ug magpahulam, nga nagadumala sa iyang kabtangan uban sa katarong.
gayud siya matarog. Ang matarong nga tao hinumduman kanunay. Ulan ng tao nga maluluyon, ug nagapahulang kanila nga nagkinahanglan. Dili siya mahadlok sa daotang taho, malig-on ang iyang kasing-kasing, masaligon sa Ginoo. Ang iyang kasing-kasing dili matarog, dili siya mahadlok, hangtod masudong niya ang iyang mga kaaway. ulan ng tao nga maluluyon, ug nagapahulang kanila nga nagkinahanglan. Ang Ginoo manaa kaninyo. manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, o Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, sultihan ko kamo ang usa ka lugas nga trigo magpabilin nga usa ra gayud ka lugas gawas kun kini ipugas sa yuta ug mamatay. Kun kini mamatay, mamunga kinig daghan. Ang magmahal sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan ang dili mahinugon sa iyang kinabuhi niining kalibutana, magpatunhay niini alang sa kinabuhing dayon. Ang buot mag-alagad kanako, kinahanglan mo sunod kanako, aron kun hain ako atoa usab ang akong sulugoon. Ang akong amahan magpasidungog kaniya nga mag-alagad kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mubo ra ning atong Ebanghelyo pero undanon kaayo. Gani mao ni ang Ebanghelyo nga gibatunan sa atong mga santos, labi na gyud sa mga martir. Kana bang moingon nga magpakamatay gid ta aron mamunga tagdaghan. Kay ni kamatay manggod nato mga igsuon matud pa ni Kristo, hukman ta sumala sa atong mga binuhatan. Ikamatay ba? Dili tanawon ang atong ranggo, presidente ba ta, senador ba ta, congressman ba, santo papa ba ta, unsa pa na diha, obispo ba, pare, or sakristan, or dato ba, or pobre, di na mo'y tanawon. Ang tanawon sa Ginoo sa estado sa atong kinabuhi, sa estado sa atong kinabuhi, unsa may atong mga binuhatan. Nya kining mga binuhatan sa tao mao ni ang gitawag ni Kristo og bunga. Matud pa niya ang kahoy mailhan sa iyang bunga. Kung maayo gani, lami gani ang bunga, maayo sad na nga kahoy.
Nya ang tao sad kuno matud pa ni Kristo mailhan sad sa iyang binuhatan. Gani ang mini ug ang tinuod nga propeta maila sa ilang binuhatan. Sige. Lingi ay mon tupad. Ing na daghan na kag bunga. Pangatan ako no. Na daghan na kag bunga. Nya mo sanong gani ing na unsa man lami imong bunga o dili. Kay usahay daghan tag bunga pero way lami. Kana bitang inig katilaos mga tao sa atong binuhatan mukulima. Mo aslom ang naong ba? Nanglitan dato ka. Oh, very good. Dato ka. Sa ato pa kusog ka maning kamot, kugihan ka mo tigom og kwarta. Okay, good. Blessed kas Ginoo. Kay sa una pobre kay ka, karon milyonaryo na ka. Yes, very nice. Pero kumusta man ang imong relasyon sa imong isig katao, ginamit ang imo karong bag-ong estado. Dili ba mo aslom ang ilang naong sa dihang imong gikural ang ilang agianan? Di na hinoon sila kaagi? Sa dihang nangural ka, unya imong gialihan ang kanal sa tubig, adto na noon mulinaw ang tubig sa ilang mga balay, panahon sa dakpong uwan? Ana, di mo aslom ilang naong nga magsigi kag paningil anang imong gipautang nga imo pag yung gibutangag interest nya ikiha pag yun nimo sila og di kabayad ang mga pobre, di ka mo aslom ang naong. Hoy, tubag. Kanang yaw-yawan na kay ka, magsige na kag pamalikas, sige kag panglatos anang imong mga anak, tungod lang kay di ka kauyon silang binuhatan, di ka mo aslom ang naong sa imong mga anak. Kana magsige na lang ka ng sugal, di na gani kakaatiman sa inyong pamilya, isip bana, isip amahan, tua sa sugal ug sa inom, tungod lang kay anak kay kwarta, anak kay mga barkada, di ka mo aslom ang naong sa imong pamilya. Kanang magsige na lang yung kog pangulikta, unya, ako yung nindoton kayo ang akong bulsa, burot na kaistanan, unya ang ako mga kauban dinis parokya na nagluspad ang naong, di ka mo aslom ang naong anas parokyano. Kumusta man? Ni aslom inyong naong din o ninindot? Di lang mo bakakon, okay kayo. Ano? O na, ang bunga. Matud pa sa unang pagbasa, sige, nindot na atong bunga, pero dili pa din na igo. Kinahanglan daghan ang bunga. Daghan. Muna ningon si San Pablo, ang nagtanom og jutay, muani rasad og jutay. Ang nagtanom og daghan, muani sad og daghan. So, tanom gyud. Nya matud pa dinhi sa atong tubag sa Salmo. Sa kita itong tubag sa Salmo? Bulahan ang tao nga maluluyon og nagpahulam kanila nga nagkinahanglan. Ingka pa der naaman lagi nagpahulam. No, ingka okay ra gid na magpahulam. Okay man, o may problema, ay lang paningil. Moro may giingon ni Kristo, kung kamo magpahulam, ayaw mo paningil. Pasabot, o mubayad siya, okay. O di sad mo bayad, aing na dayon. Kaluyan lang. Mo nagapares ning maluluyon. Kaya maluluyon ka, di ka maningil. Nga, inyo nang sundon. So ang pagtanom dahil sa atong kaugalingon, mao day ang pagpractice sa gugma, kaluoy, o pasaylo. Kining tulo, at least kaning tulo, gugma, kaluoy, o pasaylo, mao ni siya ang atong praktison, aron ang atong kaugalingon, matanom, o mutubo, o mamunga, diha sa kinabuhi sa atong isig katao. Kay di man pwede itanom atong kaugalingon dias minteryo. Kanang minteryo lubnganan na di na tamnanan. Asa man nato itanom ang atong kaugalingon diha sa atong mga isig katao. Ang atong kasing-kasing mao ni siya ang tamnanan. Sige, lingi ay mong tupad. Ing na akong itanom ang akong kaugalingon diha nimo, sugot ka? Sige, ing na.
Ing na akong itanom, akong kaugalingon diha nimo, sugot ka. Oy, sayop na. Sayop na siya. Dili man kita mo idawaton ang pagtanom sa atong kaugalingon ngadto sa atong isig katao, mao ang pagdawat nato sa atong isig katao nga way reklamo, way kondisyon, way bati nga huna-huna. Kana bang gitawag og total acceptance. Matud pa ni Kristo, love your neighbor as yourself. Kana bang isipon nimo, lahi kayo no? Sa magtanom tag binhi, ang binhi mo'y atong itanom si yuta, ang yuta mo'y mudawat sa binhi. Pero ang kuan di ay sa atong relasyon nga mga tao, ang ato daing buhaton, kita mo'y mahimong yuta. Kita'y mudawat og una sa atong isig katao. Sa ato pa, sila mo'y atong itanom sa atong kasing-kasing una aron matanom sa ta sa ilang kasing-kasing. Mao na nga niingon si San Francis of Assisi, di ba naam na'y kanta nga sa ta, teach me to love than to be loved, to wish to love than to be loved. Na ba ito na? To understand than to be understood. Sa patong usa. Kay it is in loving that we will be loved, that we get love. It is in pardoning that we will be pardoned. Di ba? Kita gi mag-una. Sige. Usba to ganiha. Lingi ay mong tupad. Ing na sultihi siya na gidawat tika na way kondisyon. Sige. Sige na. Dito sa inyong balay, kamo, iniguli ninyo, ing na ng kauban nyo sa balay, tagsa-tagsaag yung sulti, ing na gidawat tika na way kondisyon. Ang tapulan kay nimong anak, imong dawaton. Ang kugihan, imo sang dawaton. Ang buangon, imo sang dawaton. Ang buutan, dawaton. Indot no? Mao na hitabo sa mga martir. Kani si Saint Lawrence or si San Lorenzo nga martir, sa dihang giasal na ni siya, nagsigi siyag pakatawa, kasigi siyag joke-joke ba sa nag-asal niya. Kanabitang gibunog na kag maayo, nya gigapos na ka, gitungtong na kaskayo nga purting dakua kanang gitawag og gridiron ba na ang pagtawag ana pronunciation o gridiron kanang bang murag aslanan ba nang barbecuehan bitaw nga dako nya gipuno gyud kayo nya gipahigda siya didto gasige siya pakatawa sa iyang mga sige siya smile cheerful kay siya sa nag-asal niya kamo makahimo mo ana uy ambot lang kasi makahimo na to ana kanang giasal na ka unya magsigi ka pong kag smile sa nag-asal nimo unya kay nalingaw man ang nag-asal niya nalingaw og sugal-sugal tabi-tabi gibiyaan siya didto ba kay wa man sad siya lihok-lihok di man sad siya kanang sabaan wa sad siya magsagit-syagit wa maglimbag-limbag naka-feel siya nga luto na kaayo ang iyang buko-buko wa pa man sad siya mamatay luto na kay iyang buko-buko mo tong gitawag niya ang nalingaw man ingon din siya Brad murag luto naman kay niya akong likod balihan ako gipabali niya di ba ang sugo ni Kristo niingon raman kung sagpaon imong pikas aping ipasagpa ang pikas hasta sa di ay nang isugba ka ipasugba sang pikas nga siya gasulti ani cheerfully matud pa sa documentary sa kanini ang historians cheerfully iyang giingna ng iyang mga nagluto nagsugba niya balihan ako kay luto na kayo ng akong likod ug hangtod siya namatay pagkanindota hunahuna ako no kun ang tanang mga tao sa kalibutan ingon anig batasan maggubat ka ha wa gyud hunahuna ako no kun kabung tanan diha sa pamilya ingon ani og batasan gubot kang inyong pamilya pastilan dili gyud huna-huna ako no dinhis parokya ingon anig batasan ang inyong pari nindot kang parokya perting nindota huna-huna ako no ang atong nasod ingon anig batasan ang atong mga leaders nindot ka ha pagka nindota
Ako bisan tinuod og daghan man gyud mo react og mo istorya ko bahig politika, pero ako gining kutloon karon ang bag-ong nahitabo. Kay para nako, this is one of the best examples para niining ato karong teksto sa atong ebanghelyo o sa atong giselebrate nga pista ni San Lorenzo. Ang atong former president, si President Ramos, namatay o gilubong kagahapon. Sa paghaya niya, miduaw na dito si PBBM, President Bongbong Marcos. Unsay gisulti niya sa asawa sa former president, FBR, ingon siya, nindot kayo imong bana, nakahatag og stability og kalinaw sa atong nasod. Ideal kay siya nga pagka-leader. Muna iyang gisulti. Nya nitambong na sad siya sa kuan gahapon sa lubong, maura gyapon ang iyang mensahe. Symbol of stability and peace si President Ramos, former President Ramos, Fidel Ramos, human sa 1986 nga kagubot. Kinsa man to'y gigubot pagka 1986? Ana gasalida karon ay made in Malacañang, gahisgot na sa ilang others inside story. Kinsa may na member atong kagubot, ang pamilya ni President Marcos nadala ngadto sa Hawaii, ingon sila gi-exile, di nalang ta mo take ana og hain na nag-exile ba or ningadto ba sila. Ang point lang nako nga hasta kana si namatay karon, may he rest in peace, kabahin na ni adtong grupo sa EDSA 1 nga nakapawagtang nila sa Malacañang na dethrone ang iyang papa ni aning PBBM. Nya naglayat-layat na sa kalipay si President Ramos nga nagmalampuson ang EDSA 1. Bisan pag ino nato nga buangon yung kayo ka, butang talang ba? Pero naitaw nga ga-rejoice tungod kay na dethrone ka. Inigabot nga ikaw nasad mo ay powerful, unsaon man animong tawhana. Nya wa pagid sila pauli adiri, namatay iyang papa pagka 1989, wa gipauli, wa gipalubong, nahimo na sang presidente for 6 years si FBR, wa lang gyapon gipalubong iyang papa sa libingan ng mga bayani. Ug ikaw anak ba sa imong bation? And here comes the time nga ang namatay mao kadtong tawhana. Unsay gibuhat ni PBBM, gihipakita niyang dakong gugma, gibalik niya pag-angkon nga relative ba yami, close relative. So this is a family event. I am one of this family. Unya paghuman gipalubong with high honors. Everything. Wa gyud bisan gamay nga hisgot sa mga negatives. Ako isipari nakaingon ko, how I wish I have the heart na ingon ani. Kay bisan ako usahay makadumot ba ako? Ana bang makaingon ko ba mahitabo makaingon ba ako usahay mirisi. Di abitay kausaga ang nagsigig yung kuan ba gasigig yung daog-daog ko di pa ko to pare. Gadaog-daog na ko ba misunderstood yung kog maayo, gimaritis pa kog maayo. Sus ang resulta kay nga may gathering nga siya maoy nagpasiugda niya obliged man ko muadto kay usaman ko sa mga members atong maong organisasyon di ningadto ko ang akong naong kusmod kay istanan inig sulti niya pasiaw-siaw pa siya dito adi jud ko mo katawa maana ra jud pakita ginako nga akong naong isog kay istanan. Di ba naam tayong nana? Paragod aning ako din yung mga staff na may maglagot na ko usahay. Nga inig pangaon ako ngari mo. Duko lang ginagkaon, di gina magtingog. Di gin magpakatawa-katawa ko or na ako isulti, di ra na magtanaw. Nga usahay pa ipakita pag yun nga matub.
tugtog. Ana. Kay galagot di ay. Ana una. Pero sa aning nahitabo karon nakaingon ko wa gipakita bisag gamayng simblan sa kalagot or paghisgot ni adtong maong kuan. Pasaylo ako ninyo nga ako ning gisgotan. But wa ko moingon nga mao na gini ang perfect. Pero how I wish the leaders of countries and the church naaaning batasan nga Diosnon ba kana bang mutan-aw sa nindot nga nabuhat sa usa ka tawo dili magsigig tan-aw sa bati. Kana bang timan-an nato ang nindot nga nabuhat sa usa ka tawo dili ta magsigig timaan anang bati niyang nabuhat. Kay pulos man kita mga bati. Naa sa tay mga nindot. Alingian ay mong tupad. Tanawa kuno ang naong nga nindot ba? Labi na gyud naana dahag tan-aw ang naong nga. Naa kay daghang makit-ang bati oy. Pero mao ba nay atong i-highlight ang nindot ug ang ato karong presidente, thanks be to God. Maningkamot gid siya pagtan-aw sa nindot ug pag salikway sa bati. Mao ni siya ang gitawag nato og Christian love, to highlight the positive and to ignore the negatives. Sabuna ko ha? Christian love highlights the positives and reject or neglect the negatives. Gani, matod pa gani ni Kristo, conquer evil by doing good. Ang bati, buntoga pinaagig, nindot, padanglitan imong bana, nangabit, kabati ana. Pero inig-uli sa imong bana gikas iyang kabit, appreciate. Dong, salamat ni uli ka after 3 weeks. Mingaw na kay nimo. Now, I can have you. Ayaw paghisgot nga, diin bang ka, diin naman sa ka, dito na sa kagalumlum atong imong kabit, animala ka, pastiha ka. Ayaw anak, ingna nalipay kong ni anak ka, nauli na ka. Anak, kung sa may imong kinahanglan, sa may akong buhaton, highlight the positive. Kadakong positive anak nga niuli. Nya, mahimo na ninyo mga asawa. Kamong mga bana, kung ang inyong asawa gidate sa pari, mga 3 weeks or 3 days lang, anak, wa mulis inyo, dagi kuyog sa pari, wa mananghid. Pag uli, kung sa inyong isulti mga bana, may sad mo, salamat sa Dios na uli na ka. Gihatod pas pari. May gani kay pari gyud mo imong gikuyugan. Anak, mo anak ka. O kanindot anak mo kuyog sa pari, kapasitive anak. Mga naong ninyo ambot lang. I-post pas Facebook, kuyog ang pari sa imong asawa. Mo ang pag-istoryang di mao, di ra bagi na tinuod. Aw pa nagsama tinuod sad pero di na tinuod. Na highlight the positives, ignore the negatives. Nya kini siya sakit, kini siya makamatay ni. Ang resulta unsa man? Pagpakamatay lang. Sige, ang mga patyonon nindog na ta. Mga igsoon, sa pagsaulog nato sa usa ka bayani sa simbahan sa Roma, si San Lorenzo nga martir, malaumon kitang mudangop sa atong Dios sa mga butang atong gikinahanglan. Busa, uban sa gugma moingon kita, mahigugmaong amahan, patalinghugi kami. Mahigugmaong amahan, patalinghugi kami. Nga ang grasya sa Dios maila sa mga diakono sa tibuok simbahan. Mga muyo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga nangulo sa atong nasod, mutabang sa mga kabus, ang matuod nga bahandi sa simbahan. Mga muyo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga anaa sa kalisod, sa bertod sa kalig-on ug kaisog, ilabi na kung adunay lawasnong balatian, malig-on diha sa ilang pagsalig ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo.
Mahigugma o amahan, patalingugi kami. Nga kitang ania karon dinhi, mahimong magmanggihatagon mo paambit sa mga nanginahanglan. Mga muyo kita sa Ginoo. Mahigugma o amahan, patalingugi kami. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon sa Dios nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mga muyo kita sa Ginoo. Mahigugma o amahan, patalingugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Mahigugma o amahan, patalingugi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Mahigugma o amahan, patalingugi kami. Nga ang mga nangamatay, mahiuban na kang San Lorenzo nga magdaig sila sa Dios didto sa langitnong puloy-anan, mga muyo kita sa Ginoo. Mahigugma o amahan, patalingugi kami. Maluluyon og pasayloon nga amahan, sa imong gugma imo kaming gihatagan sa mga grasya, labi na sa kalig-on sa among pagtuo. Busa dawata ang among mga pangamuyo diha sa pangaman ni San Lorenzo nga martir, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat na mo kining among gihalan, ang panubinong abot sa yuta, ug ginama sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalanon sa kalagalang kanamo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang tun sa kaangturan. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang tun sa kaangturan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Kaluy ipagdawat Ginoo ang mga gasa nga among gihalad niining pangilin ni San Lorenzo nga martir. Mahimo unta kini nga panabang alang sa among kaluwasan, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang imong santos nga martir si San Lorenzo nga dikon, sa pagsunod sa panig-ingna ni Kristo mihalad sa iyang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang iyang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga naglig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on
aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Hesukristo among Ginoo, ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Lorenzo sa Roma ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong harian, patuman ang imong
sala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Hinunuan luwasa kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay mo manangging harian ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana sa kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay kalawat kanimo, kanimo, apan ipamulong lamang maayo. maayo. Ang lawas ni Kristo. Amen. Beautiful, beautiful, Jesus is beautiful, and Jesus makes beautiful things of my life, carefully touching me, causing my eyes to see, then Jesus makes beautiful things of my life. Beautiful, beautiful, Jesus is beautiful, and Jesus makes beautiful things of my life, carefully touching me, causing my eyes to see, and Jesus makes beautiful things of my life. Beautiful, beautiful, Jesus is beautiful, and Jesus makes beautiful things of my life, carefully touching me, causing my eyes to see, and Jesus makes beautiful things of my life.
Magampo kita. Nabuhong kami Ginoo sa imong santos nga gasa, naghangyo kami kanimo nga ang halad sa among pag-alagad kanimo niining pangilin ni San Lorenzo mahimo alang kanamo nga dugang nga grasya alang sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa Diyos nun nga kalipay, bisan pag aslon ta nga buhi, malipayon gyapon. Ug unsa may atong buhaton, ato lang gyung itanom ang atong gugma ngadto sa atong isig katao. Highlight the positives, ignore the negatives all the time. So salamat sa mitanom sa ilang gugma nganhi sa atong simbahan, pinaagis pagpalit natong mga slots. So ang atong total nga halin karon sa atong slot sa DOPS niabot na og 1,364 ka slots. Pakpaka na to ang namalit niini. Ubay-ubay pa 53,636 ka slots pa ang nahibilin. Pero mahimo ra ning jutay kung daghan ang mutanom. Mutanom og daghan. Mutanom bag daghan ba mopalit og daghan. So ana, dili kay mo palit lag jutay aron mo ani sa taog daghan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. O salutares hostia que celi pandes hostium vila primum hostilia darubur fer auxilium one trenoque domino sed sempiterna gloria qui vitam sine terminum nubis done in